Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay, kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang hingpit na pagkasulbad niining atong giantos nga pandemya. Ug ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi na karon kining atong mga nagsigig pamalit sa atong DOPS, SBF, MM nga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala masayo namo pagkabot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Muabot ang adlaw diin ang katawhan, muawit niining awita didto sa nasod sa Huda. Lig-on ang atong syudad. Ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang matarong nga nasod nga matinud anon sa Ginoo. Hatagan mo hingpit nga kalinaw kadtong naglaom nimo, kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason ug iyang gilumpag ug gipulpog ang ilang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabus ug sa mga binaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Bulahan ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao.
Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ang nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Ablihi ka nako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong maoy musulod niini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan, ug imo akong giluwas. Bulahan ang nag-aanhin sa ngalan sa O Ginoo, ihatag ang kaluwasan, O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namugikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios, ug yatagan kita ug kahayag. Bulahan ang nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaan ka. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak
ug mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini ug naggunog. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Mihimo si Kristo og duha ka klase sa tao nga maminaw niya. Parehas nato naminaw man taron dinhi sa misa. Naminaw ba mo? Duha mo ka klase na ay maalamon, na ay buang-buang. Nilingi ako nun na imong tupad. Ingna ko nun siya. Imong paminaw, unsa man ka, buang-buang o maalamon. Pangutan na imong tupad ba? Unsa man ka, buang-buang o maalamon. Ano ba, tupad nimo? Klaro kayo ang gisulti ni Kristo. Dali ra gyud kay mailhan kinsa ning buang-buang o kinsa ning maalamon. Ang maalamon, matod pa ni Kristo, kanang maminaw o mubuhat sa iyang nadungog. Kana bang ilig-ingon, higugma imong kaaway, higugma dayon. Ana, wa nay daghang pangutana, wa nay daghang sulti-sulti diyan. Unya higugmaon ang panuay dako, anang animal dako, mag-abusan. Ayaw na pag-analyze. Maminaw, mutuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa man sa ning buang-buang, kanang kusog kay maminaw pero dili mutuman. Naminaw mo nga, na maligya tag slots din eh. Tuman mo ha. Tanawa, di ba? Sige, powder sa doon, mahal sa ganap pa di doon. Say mahal nga, tag 1,000 per slot. Niya, naapagin sukli nga divine unity, prosperity, and satisfaction. Bayad man gani kag 2,000 anang pagpariban lang anang imong buhok. Nga wa ginay mahatag nga kaayuhan nimo, wa mausab imong naw. Wa sa kay satisfaction kay magsige naman sa kanang pariban sunod buwan. Pero palit kag slot, dopes SBFMM, satisfied kay kastanan. Bayad man gani mo tag pila na ka-1,000 para inyong ipakaon anang mag-Christmas party mo. Di ba? Niyang ihatag ra na, sawayon ra ng imong giloto, kawa sa ilang ni atong pagkalutuan. Ari ka palit irig slat, labi nag imong palitag mga napo ka slat, basta pakpakan kas mga anghel. Yes! Anong anghel na? Pakpak dito, gastog 10,000 sa imong hikay, sawayon pa. No, sawayon ay. Kung saan ito yung spaghetti, lata naman ka ito, sobraan ng pagkuhan. Kay party lagi ang taon, luto kag spaghetti. Sawayon, pag yun, lata na kuno kayo. O cake sa atin siya, kung saan itong iyang cake, nga, galabi naman itong icing, o man ito ikuhan. Sa kung saan nala ipang saway ba? Mag-decorate ka sa imong balay, gasto kag tagpila ka thousands, para lang anang magkidlap-kidlap diha. Ang imong silingan, magsige sa tug tanaw-tanaw, siya nga, balik-balik na malanay ang dekorasyon. Sawayon lang yapon. Diri ra gud hatag sa Ginoo, ayaw pag-decorate sa inyo, ayaw paghikay. Diri, hatag. Mabitan na. Ako mong gi-challenge karong Christmas ba? Karong Christmas, December 1 to December 31. Palit og usa ka slot, 11 minus. Muna'y atong Christmas gift ni Mama Mary, ni Jesus nga natao, si Mama Mary karon dako kay ni siya pista. Unsay pista Mother Mary nga karon nga kanang kuan na siya kanang obligatory. Okay, bawo kay mo Immaculate Conception, December 8. Nya ang December 25, dako sa kay nang pistaha, holiday gina. Unsa man? The birth of Jesus. Anak. Nya dayon imo dayong ihatag ang pasidungog ni San Vicente Ferrer. O tulo ka buk atong hatagan og Christmas gift. Inigpalit nimo og usa lang ka slot 11 minus
karong buwana labi nag-imo ginang tiguman og maayo kay galisod ka nya imo ginang ipalit. Tanawa sunod tuig, di ba? Patay dayon ka. Ngano man, dito sa langit, tuwa man dito ang divine unity. O, di ba? Tuwa dito ang divine prosperity. O, di ba? Tuwa sa dito ang divine satisfaction. O, tuwa na sa langit. Pero samtang di pa ka mamatay, purting nindutas imong bation. Kay nga naman, ang grasya sa Ginoo mupalig-o nimo, mupalawom sa imong gugma o pagtuos Ginoo nga matod pang Kristo bisag kusuon pakas mga baod o mga lunop, mga hangin nga mukusukuso nimo aning kinabuhia. Kay purti ra baron din atong kalibutan, grabe kay tentasyon. Grabe yung tentasyon. Ako gud kabuang na kong panagan. Usahay, tuyog na lang ko noon. Aka mo di mo patintal. Di mo patintal? Oy, mga naong ninyo. So, dali ka na tintalon. Kana lang cellphone daan. So, perting mo tintal. Ang bana ko, di nakatagad sa asawa. Kay siging tanaw ng sabong, internet sabong. Hurot pang kwarta. Naagay ka sige ingon ako, pader. Ako na, abroad ba? Nya ni uli siya, wa na say kwarta kay nadaot anang online sabong. Sugal ba? Sugal diha sa internet. Kana sabong lang na napadihi karira, unsa na lang mga sugal. Purting mo tintal oy. Nya kani mga batan-o nato, anang ilang TikTok nga mga porn sad kasagaran ang gi-TikTok. Lipay bitaw ko gahapon kay nako nasugatan ba nga kana bitang construction worker, perti ang taong imatas kamot, padung siya mo uli. Yan, naagi din eh. Siya, padir siya, no? Nako, yung palaman ako ni. Nako nga naman siya, sikat kay kas TikTok, padir. Nako, ha? Unsa? Ako, nag-TikTok? Wala ko makasuhay ng TikTok, eh. Sikat ko no ko TikTok. Ako, tingnan sila. Di-TikTok siguro nang ako mga gipang-upload sa YouTube, no? Mga buangon hastang pari apil-apil pas TikTok. Pero sige lang, nako, unsa man kana ganing nalipay kas TikTok, nakat-on kay sa daghan kay nakat-onan pa din ako. Kanay nindot i-TikTok. Di ba? Kaysa kanang isa-isa anak kita ra ba ko na usahay kanang isa-isa nang sayal ba na piyad-piyad ug maayo. Ganahan ra ba tamtan-aw no? Ang ako lang kalainan diya kanang kahibaw bitaw ko nga minyo na daghan ng anak niya magpiyad-piyad ako na naong bes anima daghan na ba kay ugat. Ako lang yung ipaghisgutan kay mga tentasyones kalibutan karon panahon sa atong eleksyon daghan na sa kay tentasyon sa paglinibakay, dinautay, away kay lain-laing partido. Siging pamakak, ana. Mao man nirong panahon nas binakakay in public. Mga fake news na agabaha diya sa atong social media. Panahon sa eleksyon. Wap anay labot kuno binayranay. Nya inilaray, kinuprasay sa ipanghatag, kuprason sa mga buangon kay tanan, gatuo silang nakapangupra sila. Resulta ana tukbon ra ka na mga tawhana nga naghatag ni mog kwarta. Daghan kay rong tentasyon, wap anay labot sa tentasyon sa mga bana nga magsigi na lang tan-aw na mga babaeng muagis ila nga purting mugbuag short, hapit na way tabon din ni mao mo'y tan-aw sa mga bana. Ang asawa taon dito sa kusina nagkaimat ng naong. Kadtoy tan-aw nila. Nya unsam na, di na tentasyon. Mga bana di mo tan-aw na. Di ba mo tingog ay? Congratulations, di ka mo tanaw. Dito tutok sa imong asawa. Ayaw di anang imong silingan. Para-pari lang siguro na. Kung may asawa ang pari. Kami lang mo tanaw, anak. Aron among i-appeal sa among wali o among ingnon, tabuni in taon ng mga lawas ninyo, mga babae. Og nindot ng inyong lawas, tabuni aron way maglaway.
Ug kung bati na muglawas, tabuni gyapon aron way luoron. Na. In short, tabuni. Para ang Mama Mary ba? Kanina sang tentasyon sa pagkadaog aning kwarta. Daog yung kay kwarta. Nya dili ra ba daw hakob pagyod. Unsa man nang daw og hakob. Hastang dili iya ang kunon. Gawas na ang iyang idinaw di niya i-share. Hastang dili iya ang kunon pagyod. Kadaghang nangangkon diha nang ila kunong parkingan kanang karsada. Nang ila kunong tindahan kanang karsada. Anha manindas karsada. Nganong giangkon na ni imo ng tindahan, na imo ng parkingan, anha pa maghimo og kanana ang murag kanang saan pasirit-sirit anang tubig kanang karwas. Hangtod lang na magsakay motor, mapiksan pa kay ang gihunahuna sa gapasirit, ang paglimpyo ra gyud gapasirit, ngadto na di padung sa gawas, igagis motor, uban, igo dayon, bahala mo diha kay panginabuhi ning ako. Anya, anak dia ka manginabuhi dia sa persada. Nga agianan mo na sa mga motorista. Anak dia ka magparking diha. Imbis unta tutuwi, mahimo na lang one way. Kamu na, tutok mo muna ko. Wa mo mangangko na ni. Tentasyon gyapon na karon. Kay sigihan man tagdil, palit og sakyanan, barato na lang kay down payment. Palit yung sakyanan. Palit sa dagan sakyanan. Asam ka parking? Karsada. Yan, anong ka-parking nga? Di ba na imong yuta? Igihan pa juga ka na imong yuta, imong magay ng kuralon, ang karsada, imong parkingan. Buangon ka. Di ba tentasyon na? Siya. Muna haron way tentasyon, ipalit na lag slots. Karong December, sulbad na imong tanang tentasyon diya. Kaya nga naman, para gunis Ginoo, para simbahan, way mangangkon ani, hasta pare. Istoryahe pa diri, isodo na nimo sa imong bulsa ay. Naman tay Finance Council go diri god. Sila man ay gakupot sa tanan ditong kolekta, wa man gyud ako. Hasta gani nang blessing dia motor ila maganing kwaon, para lagi taon unta nas pare unta in taon. Hatod na nga pader, hatod ya pud nadto. Nya og malintans pare, paninglon pa pader di ba do na man kay giblessing ang motor ganihan. So asa na gihatag ato. Adi ay. Lipat-lipat na itong ako ba? Paninglon. Na may sad noon. Aron yun nga makwintada yun. Kwintas klaras ta dinhi. Sa unang pagbasa, giingon diri, ang mga mapahitason, pulpugon sa Ginoo, apil ang ilang mga syudad. O ang mga mapahitason, yatak-yatakan na lang sa mga taong kabus o mga dinaog-daog. Pasabot, mas nindot pang mahimutang kabos at tubangan sa Ginoo. Kay inigabot na siyang gahom o iyang paghari, kita di ay maoy labing taas o muyatak ni anang mga taong mapahitason. Maigsoon, ang taong mapahitason, way kalipay. Ganahan mo, wa mo'y kalipay. Ganahan mo, anak. Dili, oy. Lingian na yung tupad. Yung tupad ni mo ba, lingian. Niya, pangutan siya. Ingna, imong tanaw, malipayon ko. Ingna. Sa imo bang tanaw sa kong naong, malipayon ko. Ayaw siya analysa. Siya pa-analysa ni mo. Kaya kanimang kong kalipay, di ni pwede sultihon. Murajik di sa tong naong. Naamag yung mga tao nga hindi kakita ni Musnaong, matakdan kasi ang kalipay, kanang sayag-siyag naong ba? Pero nagi mga tao nga naong palandaan, bugatan ka magtanaw. Kaya bugaton di siyag naong, pasabot, ang iya di rin kabugat ba? Murajit gina. Munang anak ginas mata makita, mabutan ang uban sa, ako pader, kung maglagot ko sa kong bana, muhilom na lang ko. Nako niya, ang imong mata, o ang imong naong, wa magsulting, kalami ni mong patyong buwanga kaya. Anham na sa tong mata. Mas may pagmusulti ka, mas may pag inigatubang nimo sa imong bana, galagot ka, mas may pagmuingon ka nga, lamian nimong patyon daw ay. Kapatyonon kay ko nimo. Pero tungod kay ako mang panaad sa simbahan nga sa kasakit o sa kalipay,
unungan giti ka, bisag gisakitan ko, sa kapatyunon ko nimo, higugmaon ug alagaran giti kang panuaya ka. Anak, mas maayo ko nag imo na isulti. Haron ang imo sang bana, doon na siya bay basihanan. Kaysa imo lang, iduko-duko niya, moingon pag imong bana, nga naman kaday, naunsa man ka, paman. Okay ra eh? Okay. Bitaw, ano nausap mo na imong batasan? Sige, pangutana eh. Okay ra magugo. Ayaw ana eh. Sulti na. Nya kamo sa mga bana, o giluod na mo sa inyong asawa, ayaw pagsigig. Tanaw-tanaw anang diha cellphone, anang mga porn diha, magsige kag ingon kaniun tao, kanigid tao, luuran ni panuway dapoy, luuran. Ayaw isulti na dahil luod na kay kagnaw. Kapangitao na kay kuglain. Haron mag-discuss mo heart to heart. Kung saon man do nga mawagtang ang imong kaluod. Ugumirag kuandong kindimint. Kaya ganoon na basta muluod ang tiyan kita kindi be. Uguma na nagkindi para di muluod. Ugumi lang na o palit pa kag criminal is dito imong nang imnan. Sa di gini mawa day samtang ang imong batasan ingon anak kana magsikag yaw-yaw ang akong buhaton dinhi sigihan nimo koreksyon samot yung ko kawa na gyoy kana ganing di na jud ko ma-attract nimo anak kana ra di ay anak nya dong di man sad ko makapugong og yaw-yaw kay ikaw sige na lang kang hapyod anang imong manok wan aga ni jud ko nimo mahapyod dana mingon na bana ang akong role hapyoron ko ning luoran ni hapyoron mo anak gihapyod niya ang lood pag human ang lood sad di hapyoron ko ni kaning giluod ang giluod ba iya hapyoron sayo pa to lagi ang bana sige yaw-yaw ang asawa iyang hapyoron kaning lood ako ning hapyoron nya ang asawa sad nga nakatilaw naghapyod muhilo man to magkanta-kanta naman lang to di ang bana sad gwapa din akong asawa di ay anak mawa sa tong iyang kaluod nga naman tungod kay nag-istoryahanay man mo unsaon pagpalawom unsaon pagpractice ang pulong sa Ginoo diha sa inyong kinabuhi unsaon pag-translate kanang giingon ni Kristo pagkasal ninyo paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo pag-discuss mo anak ay mo pagsigig sultian ang mga pulong nga gikas demonyo una hinaut unta nga makaingon gid ta bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo kana bang masinati nato karong maong Pasko nga ang nianhi nga Ginoo nakapuyo gyud sa atong kasing-kasing unsaon maminaw sa iyang pulong ug way daghang ukon-ukon practice dayon bahala nagsakitan ta bahala nagmapobre ta bahala nagdaog-daogon ta don't worry moabot ang panahon nga ikaw mahimo gyud kang bantugan o himuon kas Ginoo na iyang kauban didto sa gingharian nga dili matapos. Manindog ta para sa pag-ampo sa katilingban. Mga igsuon, masaligon kitang mosangpit sa Dios ang atong manggihatagong amahan. Busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga gitawag diha sa pagkapari ug pagkarelihiyoso magmatinud-anon sa ilang mga panaad magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa pampubliko nga buhatonon magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity
Magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, pipilo kamumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, bagampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga paryente nga nangamatay, makaangko na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kalig-on sa among paginahanglan o kahupayan sa among mga kagulanan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return to be governed by your will, to say the word at once I will obey. Your love is lifted up me. All else will I go. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Kawato unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa patay kahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslanan o sa tubok niyang santos sa simbahan. Makapuypoy unta o dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Alay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksa niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Tungayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahugaw ni Maya. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, ginakuangan ang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. The word of love, darkness of our hearts, and open us that we see you, hidden in the broken bread. Lord, you lay down your life as bread and wine we see. Give strength to our hearts and may it shine quickly when we eat the bread and the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope for glory. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinaagi niini. Kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay,
Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung mahimo gitang maalamon dili mga buang-buang. Saon man maminaw ug magtuman sa pulong sa Ginoo. So update sa atong nahalin nga mga slots as of yesterday, December 1, ang nahalin niabot na og 2,282 slots. So salamat sa Ginoo niining tanan. Hotdo ni natong palit karong December ha, ang nahibilin 57,718 ka slots. Oh, ug mamalit lang gyud tag sa kaslat ang tanan nga atong mga online o territorial parishioners. Sunod semana hurot na ni. Di ba? Kadaghan ninyo, labi na gyud mo palit mo tag na po kaslat. Para ni sa atong once and for all projects, magtukod tag atong kumbinto, atong multipurpose halls, mga opisina sa atong mga major mandated organizations, ug ang pag-develop aning atubangan sa atong simbahan, ug ang pagbayad sa mga yuta nga atong na-acquire na karon partially paid pa nato.
Mao ni ang atong once and for all project. Ug mahimo na ni nato, awa na. Mahimo na kitang operative kung sa sakyanan pa makadaga nagkusog kay dili na flat ang ligid, dili na sana dautan ang mga ubang mga bahin sa iyang makina. Manindot-nindot na. Pero ang atong simbahanan, more or less okay naman eh. Ang ato lang mga gamitonon na mga buildings additional. Salamat kaayo sa nagsigi og pamalit. Labi na sa mga online parishioners nato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.